way laki na naputad rin, no? Wa may plano mag-vlog. Wala man jud ta may plano mag-vlog, galing lang kay. So mao to, nag-vlog na lang mi. Napadyud si Way Kalaki, ni biyahe pa biya ni gikan silang city. Way Kalaki. Way Kalaki gyapon. Dua ka dupa to. Mo to Way Kalaki, no? Bunas-bunas ang jud mi ani nga time ba. Nope. Tada. Morto babay. So mo to mga Way Kalaki, no? Pauli nun ta mi. Mga Way Kalaki, oh, kita mo ni Way Kalaki. Sus buangay, wala jud na mo nakwad Way Kalaki ba. Way Kalaki. Way Kalaki. Way Kalaki. Ki. For the first time. Tadan, tan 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 tan. So mo to mga Way Kalaki, no? Wa mi nag-speak ato. Mo to niuli ko. Kay magkuhagtaan din atong Way Kalaki nang alot ug wati kay basin madungagan pa atong kuha ba nya si Way Kalaki gisugo ko niya kuha siyang t-shirt. Kanina ako. Kanina. Wa jud mi nagkasinabot may gani ni Sinyas ug wala pa. So nahapnan jud ta mga Way Kalaki ganina pa biya milaw na diri so nag-decide mi nga manguli nami. Way Kalaki pauli nun ta mi, oh. Pero kuha pagyapon, no. Kadaop sa atong video ba natin makuha pantat balian pen. So more to mga Way Kalaki, no, pauli nami. Sedang